Ako si Charles. 18 ang pangidaron. Na ay kumpleto nga pamilya nga mao'y ganahan og ipangadoy sa uban. Makaingon ko nga swerte kay ko sa akong kahimtang. Ug dako kay akong pasalamat sa Ginoo sa iyang gigasan nako sa kada adlaw nga kinabuhi. Duha mi ka man nagigsuon. Ako ang maguwang ug si Almi ako manghod nga 14 anyos. Nagtuyog akong kalibutan sa pamilya, pag-eskwela, ug sa akong mga barkada nga naay but-an ug ang uban na ay giatubang nga bisyo. Dong, Charles, pag-ilis na mo ni Almi kay manimbata. Oo ma, Almi pag-ilis na. Yung mga tutag simbahan, yampo na to imong kalag. Ma, tanawa ragot ni si kuya o. Sungugan o bugal-bugalon kaayo na ako. Ayda, ayaw na paminaway mong Kuya Almi. Unsa? Natug ka? Dali na mo dira kay maliit na ta. Ali na mo mga anak. Kurt, samtang init pa ni akong giluto. Mga una ta. Pinangga kay mi nila mama ug papa nga mabati jud namo ang dakong gugma nila para namo. Giamuma mi nila sukad pagkabata ug hantod nidagko naming duha ni Almi. Bisag kanus wala jud sila nagkuwang kanamo. Nindot ang dagan sa among kinabuhi ug sa dihang naay naabot nga pandemya, ang COVID-19. Diri nagsugod ug nausab na ang tanan. Ay, namiyas tagi na mo. Uy, gutom ko sa may makaon na dali. Ha? Nganong wala am tay sudan nga ri? Ikaw nganong wala am ka na nagluto? Saan di gamit mo diri? Sawa ka. Saan ka diri, senyorita? Puya eh. Sa iluan lang good ko, Kurt. Wala na dyan tayo stocks nga rin. Agwanta lang ta sa kanon lang sa pagkakaroon. Maokira ra dyan ang tanan. Maokira ra dyan ni ang tanan. Pasaylo. Saylo. Asam di sila Charles o Galmi? Wala sila kapangitag sudan aron makakaon ko nga rin. Kuya, makalabad man mo sa uwi. Kurt, ayaw apila imong anak nga rin. Away ni nato. Ayaw labutang atong anak kay wala na sila'y sala nimo. Kuya, nag-away silang mama o papa. Karon ra ko kasugat nga, ingani sila. Shh, day. Sabtalan na si papa kay hubog na. Nakainom manggod. Tabunan ta na imong dunggan para di ka makadungog. Kurt, sakto na. Nangatulog na ang atong mga anak. Sakit kayo mo masagpausok pagtirin ako. Sukol na dahil ka, ha? Reklamo na ka? Di, mo ni bagay ni mo. Nausab na si papa. Ug dili na siya pareha sa una nga makigugmaon kanamo. Si papa nga gipangga kay mi sa una nga karon igon na lang mi gipasagdan. Sige na lang og inom bisag naa sa tunga-tunga sa pandemya. Imbes panahon karon sa pagtigong og kwarta ug pagkuyog sa patag pamilya. Giwaldas kini tanan ni papa og inom. Ug pirmi nga wala sa balay kay mag-ikyas-ikyas para mag-inom. Ma, dili lang sa kumuskwela ng tuiga. Kay magliso jud ta. Ako sad ma, sunod tuig na lang kumuskwela ma. Mga nung puwa man na imong bukton, nawong og imong paa, mura man kaog nabunog. Sus, ayaw na panumbali nga anak. Okay ra kaayo ko. Okay ra kaayo imong mama.
Nabangga ran is bongbong sa pagdali-dali na ako og buhat sa akong bahatunon. Ug kamo, manugod taong dili mo mang eskwela. Padayon mo og eskwela anak kay naama sad ko'y gitago og gitigom nga kwarta kay para ni sa inyong pag-eskwela. Sige ma. Mang eskwela mi ni Alme para nimo. Sa tanan nimong gisakripisyo para namo. Ug ma, ayaw ilnimod ang naitabo ninyo ni Papa. Nakakita ko giunsa ka pagbunog ni Papa ma. Ubog ra to papa nimo Charles. Kalimti na tong panghitaboa. Maulian na to basta mawasanak. Basta ha, pang-eskwela mo. Pa-enroll na mo karon dayon. Kuya, tubangi ko sa akong module. Lisuda ani oy. Ay ko gasula na Alme. Kayba ko nga kayba ka na. Sorry kuya. O sige, maningkamot ko nga sabton ni. Isuda ni. Wano kasabot. Ang pamilya nga manipayon sa una, karon napuno na og kasakit ug kalisod. Tungod ni sa binuhatan ni Papa. Time sa. Gamito na ko ning gihatag sa kumigo. Kay makawala daw ning stress. Napuman to ka pakiti ang gihatag para daw dili ko magmahay. Indot man din sa pamati. Makagaan sa paminaw. Pakatabang pa jud sa problema. Kurt, gusto na. Dili na di ko kaya. Dili na nino ko kaya. Kada adlaw na lang kong hubog. Ug kada adlaw na lang kong makadawat og dapat. Sagpa, ug sumbag dira nimo. Ngano dig hubog ko tagadlaw ha? Ikaw ba? Kabo ka nga nung makulatahan di ka perminti karon naglagot na jud ko sa mong naong. Basta jud ka kay gamit ni ning balaya. Way sudan, way kurinti, wa tanan, way gamit. May pagmataptan pala nagsakit eh. Malipay pa ko. Pero hinihinay kag kwaon sa Ginoo ba? Sus! Pa! Sobra na kay na ni Mama ha? Dugar jud kong kapungpugong sa kong kay ubos o kalagot nimo. Karon di na jud mada. Lami kayo kang kurmuso na yung naong da. Salbahis na kay kada. Dako kayong kausaban pa. Kung kanus-an na pandemya, ayha ka nagbinuang. Ug ayha ka naging anak. Kaya nga no, isog na di ka ha. Ha, isog na di ka. Gadong dugang lang juga sa ang kalagot sir ha. Hara juga luwat sa mga inahan. Kusog kayo mong tubag-tubag. Mga wa mo'y ayo. Ha? Muna'y dapat mo. May respeto. Ulungan na ninyo. Kapilati kaingnan, Kurt. Ayaw labot na atong ako nalay sumbaga. Sumpa. Kanaanad ako anong maunay pamahaw. Paniud to. Panihapon na ako sa kanya na usap na imong trato na ako, Kurt. Wala ka kadungog na ako og reklamo kay respeto ko nimo. Mas nilambaw ang paghigugman ako anong pamilya ha. Gidawat na ko tanang kasakit nga imong gihatag, Kurt. Mong gusto na. Sakto na. Palihog lang. Ay sus, ka-OE, biya nimo. Hala, sige, pagkuyog mo. Kuyog mo na yung anak, nga parihas mo da. Parihas mo mga way ayo. Masalot mo sa kinabuhi. Napuno na og away ug kasakit ang pagkuyog na mo nga ri sa balay. Wala na ko'y kagawsan sa akong mga problema, kay di ko ganahan mo open up ni Mama, kay labaw sa tong dagan og problema. Dili ko ganahan makatungog sa iyang ginahuna.
gihimo na akong habit ang pagsuyop o paggamit sa ginadiling droga. Kay mao kini ang nakita na kong solusyon nga makaikya sa problema sa among pamilya. Dako kay nigtabang sa akong pag-attend sa mga klase. Hala, burn out na sad. May connection. Pagkaway ayo ba yan eh. Wala nung kasunod i-discuss ni sir. Ma! Paludi ko bi. Para kasulod ko balik sa klase. Sige na, kariyot sa. Naan ang load. O balik na ko sud sa klase. Puya na ng sitwasyon na. Kabawang hinay kay connection na wala pa dyan noon. Hindi nag-burn out. Pero manikamot ko. Buhato na ako tanan para kang mama. Samtang nagkataas ang cases sa COVID-19, nagpabilin gyapon ning kusgan ug walay sakit. Pasalamat jud ko sa kay Tas-an sa iyang gigasa nga maayong lawas diri kanamo. Nagkadugay, naginahan akong sige gamit sa ginadiling droga. Nakagamay ang gihatag sa akong migo ug sure ko dili kini maabtan og pipila ka buwan kay sige na ko gamit niini. Patay! Naabot na jud ang panahon nga wala ko'y magamit. Ug kamo, ano butang dili mo mang eskwela? Padayon ang eskwela na naamo sa gitago ug gigigong ng kwarta kay para na sa inyong eskwela. Oo. Kay numdum ko kung asa gibutang ni mama iyang kwarta. Manguha ko pipila para makapat ko droga sa akong migo. Kay klaro kay daghan patog stocks. Kuya, nagunsa man ka ngara. Ayo pagsaba dira almi. Kay patay ka kung may bawaan ni mama. Unsaon man na nimo ang kwarta, kuya? Unsa may gamitan nimo ana? Sus, daghan nagpautaan na ni mo eh. Hilom lang ngara. Ito, kag wala ko'y nabantayan nimo, kuya. Nindaot na gid ka, permi na kang dili mahimutang mura kag na ikaw galingong kalibutan, kuya. Ayaw na hilabti ang kwarta ni mama ngara. Di ko makasabaan kung dili ka mo saba. Gamayar sa akong nakuha eh. Dili ni kapaigo sa akong paliton. Problema sa akong papa, kaya walay uli-uli nga ras balay. Wala na nihatag ko sustento. Wala ko kay baw, asa ko kakuwag kwarta para ikapalit. Ay, manulis ka ako sa gawasa. Kini, sureball ko, mga kwarta ko ani. Mag-ihilis ako. Kuya, asa ka pa dong? Tabangis ako sa akong module, B. Dili na nako kaya, kuya. Inigbalik lang na ako, Almi. Ari sa kasabalaya. Ayaw pagsaba-saba ni mama nga nilakaw ko ugwa ko ni sud sa klase. Ba, maningkamot ta mo eskwela para ni mama. Unya, naglakaw ka sulod sa imong klase. Di pa ni kaunsa sa akong grado, Almi, oy. Karon pa ko wala ni sud ug karon ra jud din ako buhaton. This will be the first and last, promise. Okay, sige ya. Amping, balik dayon ha. Huwat ko nimo ya. Karon nag-due deadline. Ani biya ya. Tabangi ko ha. Nigawas ko sa balay ug si Almira ang nakaibalo. Mangita kong kwarta para isustento nako sa akong bisyo. Bisig na ay pandemya, wala na akong panumbalinga nga basin mataptan kong sakit. Mas galabaw akong kagustuhan ako nga makapalit og droga. Bisag na adi ko aning gidandili nga droga, wa jud ako kalimti akong gipromise ni mama nga mahuman kong eskwela. Usa ko kadig-adik pero na ako'y pangandoy sa kong mama. Sa dili magdugay, nakakita akong babae nga nagtalikod ug gadalag payong. Pabor kaayo sa pagtulis nako. Tulis ni. Ay paglihok. Patyon jud ka. Ug ay palata sa mga tao. Kung ginako ato ta sa way tao. Dali. Dong, para jud ni sa akong mga anak kini nga kwarta. Basta dili na mo yatag. At yun jud ka lagi. Maluoy ka na ako.
Naghuwato akong mga anak sa balay. Naghuwato nga. Muabot ko. Maluoy ka na ako. Dong, Ihatag lagi mong kwarta. Kung di ka ganan mamatay. Niitom akong pananaw o dili na maahiyap ang pagtusok na kuskutsilyo sa iyang lawas. Gikuha na ko og dali-dali ang iyang pitaka. Ug sa dihang nakabantay ko design sa pitaka, familiar kayo. Gibalik na ko ang gikahimutangan sa babay. Gihayag na ko ang maong babay sa pagkakulob niini. Gumikan sa pagtumba niini, nisiga akong mata ug mura ko gisagpa sa kabugnaw sa hangin. Ug nitulo lang akong luha. Ma, mata. Paminawa ko. anak, Charles. Bisag wala pa ka na nga yung pasaylo. Gipasaylo na tika, nak. Nangita ko sa imong para makuplito ka balik. Anak, ang imong kaugalingon ug si Almi. Gamita ang kwarta para sa kaayuhanin hunak. Gihigong makaayutam mo. Ma, ayaw mi biyai. Ma! Idagan ko balik sa balay kasi almi ako manghod naghuwaton ako. Murag dili nakatikang ako mga tiil tungod sa kapuy-puy na ini, tungod sa paghitabo. Idagan ko maayo, katulo akong mga luha, sakit kayo sa dughan. Wato man kasakit sa akong ibati pagpatay na ako sa akong kagalingon nga mama. Almi! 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 Naan ako, mo kuya. Asa ka? Huy Almi. Hunungan na imong plano nga buhaton. Dili na maayo para nimo, di ba? Maningkamot pa ta para ni mama. Almi. Maluoy ka. Ikaw na lang ang nahibili ng ako yung panako. Ibutang na ang kutsilyo palihog, Almi. Kaya abi na ako dili na nga mo balik. Abi na ako gitalikdan ako nimo. Gilisudan na gid ko sa module. Nagpadala ko sa akong gibati. Pasensya na kuya. Naara ko permi para nimo. Tabangan ti ka kutob sa kumakaya. Ayaw na ang pagkutlo sa imong kinabuhi kay bata pa kayo. Una-una mo mga pangandoy. Hinuwaman ra ni atong kinabuhi, busa ang pinga nato ni. Kuya, pasensya ka ayo. Wala na ko kabaw. Unsa akong buhaton, pasaylo ako kuya. Anak, Charles, Almi, nak, silua kayo ko nak.
Sa luha ako nga dugay ko. Nabalik diri. Sa luha ko nga wala ta mo nabantayan. Balik ko diri para ninyo. Para po sa inyong mama. Gigugma kayo tama anak. Asa inyong mama anak? Pagkakita na ko ni Papa, wala na ko nakahimo og sumbag kaniya. Kay namugnaw na og namuypoy na akong lawas. Pa, mas demonyo pa man di ay ko nimo. Ikaw gibiyaan mi nimo og si Mama. Pero ako pa napatay na ko si Mama nga wala na ko damha pa. Pa, Almi. Pasaylo ako ninyo. Wala na ko tuyo. Ha? Wala na imong mama. Imong gipatay, Charles. Ang atong anghel. Nga imong ginikanan, imong gipatay. Giginahan ko gamit sa ginadiling droga. Wala ko'y mahuna-hunaan. Nilain pa maagi. Kundi manuli sa gawas para mga kwarta ko. Pa, ako kabantay kasi mama akong nabiktima. Pasilo ako ninyo. Kaya ba kung mapriso ko, dawato na ako. Nak, wajud ko magdahom na mabuhat na nimo. Nak, palihog lang mintras sayo pa. Nunungin na na. Bata pa kayo ka para gubun nimo imong kinabuhi. Nak, unong nata sa itong bisyon, nak. Nagpasiluay kami ni Papa ug ni Alme. Ug nagsugod balik sa kinaunhan. Gilubong si Mama ug di magdugay, gidakop na kog pulis. Tungod sa pagpatay nako sa akong kagalingon nakong inahan. Ugayod, bisag unsa kalisod sa sulod sa presuhan, ipadayon ko eskwela para kini ka mama. Kulang pa ganin niya akong pagantos kumpara sa akong nabuhat ni mama. Kanunay na akong mahayon akong kagalingon ug sa hantod-hantod na akong dadun ang kasakit. Nihunong nako sa akong bisyo ug naningkamot nga bag-uhon ako akong kinabuhi para sa akong kaugmaon. Ug dinhi na lang kutob ang tanan. Ug unta ayo guba inyong kaugmaon tungod sa bisyo. Problema ug magi sa guba nga problema sa pandemya.